gid ka. Pili gid ta gahapon na tong panuha ka to ba? Pili ganit ta pre. Agad. Pero sige lang. Kay bubalik man gito. Pagbalik ka to, bawi ko na po na to. Bawi na to pre. Bawi ko na to kay walay bangkero nga pildido. Ang bangkero perminti na lamado, di ba? Tama ka pre. Lahi man da ito siya. Kay primero pa lang da anog patad, bundak man da yun. Ikaduha, bundak na pod. O tinadaan ni. Primero pa lang da, wala na. Pildi na to. Pildi na bitso. Kay bara din na mugara. Pero bago to siya mo abot, tabasig mo anito niya. Mag-practice ata. Mekos na nin sa mga igala ha. Mekos na. Oh. Asa man din mo pre? Dili ako pre. Are? Oh. Pre, kaya para makaingon kang may bias. Oh. Sige na. Wala na. Sige, sunod. Dili pre. Dire. Wah. So ay nagilain kay mo naman lang isa. Ako yung mabrahan na pre. Abre. Asa man pre? Pera oh. Saon sagod. Naa na scotch tip oh. Mubalik ko dito sa nagpadulag lipat-lipat kay kini akong 20 mil. Himuon ako ning 40 mil unya. Pirmirong tiradaan ni. Bundak dito. Pagka ikaduha. Bundak na pod. Pagka ikatulo. Bundak na pod. Pagka ikaupat na. Hinay-hinay na ta. Kay daog ka naman. Sa ito pa. Hinay-hinay na ta uli ana. Pagka maraman din ako. Uy. Naana po din sila diha di ay. Uy, kwarta na sa di timing kaayo. Ato sa kunto. Kani nga padula magic lipat-lipat yapon ha. Magic. Naana po siya. Gihato na kwarta. Ito gani di pasugol na. Kani nga padula mga igala. Magic lipat-lipat yapon ni ha. Sama kanya boss. Ko boss. Ano? Dire? Oh. Naon sa ato ni. Wala. Wala. Daog gid ka boss. Oh. Daog boss. Napatad ko. Mapatad ka. Sige. Sige. Mekos na yan sa mga igala. Mekos na yan sa ha. Mekos na. Okay, larga. Bundak na po ko di boss. 5 mil. 5 mil boss. 5 mil. Oh, 5 mil pas. Wah! Ya. Sige pa. Di ba? Okay, mga igala ha. Nadir palipat-lipat na po di mga igala. Wala ni daya kay naman diha ko. Tanawa di ba? Okay, pili na diha, larga bulas ha. Ito ko. Bunda ka na ako ni Kados. 5 mil na po. 5 mil boss. 5 mil. 5 mil. Siya ro di ko. Anak ko na dia. Dak. Wah! Kani. Bunda lang, basi mudaog ka ba? Ilan lang yung kwarta diha? 5 mil na lang boss. Basig pwede pa na ni mulungan. Ay basig mo daw gra ka dre. 5 mil na lang. Meron lang. Shoot na ni. Shoot na. Sige ako ay gadunga ka na. Wala na ay. Mekas na rin sana ha. Mekas na. Okay. Pili na larga ha. Asa man diha. Bunda ka na og 5 mil. Shoot na na. Wala na ko ilang kwarta ka na lang. Pildi. Asa dito ni mo gibutang di ay? Signato diri. Wala pod. Signato diri. Stilan wala ko. Asa dito ni mo gibutang di ay? Sos pastilan. Daaram na di ay. Wala klaro niyo padula. Inyo kong gilipat. Ang binang kwarta. Balik. Lipat gani no. Lipat. Padula.